Okay, kagahapon mga bay, gipatawag ni Governor Douglas Cagas ang tanang mga hog raiser dinhi sa Davao del Sur, dinha sa Ralota Hall sa Davao del Sur Coliseum. Atong paningkamutan niya matawagan ang isa sa itong mga kauban sa buhat sa Provincial Information Office kalabot sa pagpatawag ni Governor Cagas sa mga hog raiser o mga mambababoy kalabot ni ining ASF on African Swine Fever Virus nga natala diha sa may Davao Occidental kundi gipang ihaw o gipang lubong na ang 3,000 ka mga baboy nga nagpositibo sa ASF. May manggod ni pamatyon ni tanan John kini mga nagpositibo kay makatakod dayon unsa man gyoy epekto ni ini sa atoa o sa epekto sa to ekonomiya kining African Swine Fever. Atong sayron atong sayron kung sa gyoy epekto ani kining African Swine Fever mga higala. Ang dali nga maapektahan aning baboy, dali nga matakda na ining virus, kining mga piglets, breeders, o fatteners. Dali ra kay na silang matakdan anang African Swine Fever. Unya, kining nga maong virus, wala pa'y tambal o bakuna batok niini. Can you imagine that, John? Wala pa'y tambal o bakuna man nga naimbento para ni ining African Swine Fever. Buot pa sabot, pag magka-African Swine Fever ang imuhang alagang baboy, wa na nay pag-asa pa nga mabuhi ning kalibutan na. Pero, nagtuo man kita dyan niya, naamay mas labaw sa tanan. Naamay mas labawng makagagahom. O, di ba? Pero walay tambal walay tambal o walay bakuna ang naimbento pa ni ining maong ASF. So delikado gyud kay siya. Makatakod pa gyud. So pag matakdan nya way tambal oy kay matakdan in taon no, wa nagi pag-asa. Mo na yung pangutana. Unsa ang mga kadaot sa ASF sa atong nasod? Unsa kini makadalag problema, unsa kini makadaot sa atong nasod Pilipinas. O dara, mo ni klaro. Ang sa report nila dire sa swine industry 2019 is 268 billion. Billion as in billion ang kantidad sa hog industry sa tibuok Pilipinas. 268 billion. Ikaduha kini sa pinakadako, the second largest ang swine sector, ikaduha sa pinakadako nga industriya sa agrikultura sunod sa humay. O tiaw mo na. Can you imagine that? Ang swine sector di ay mauday ni ang ikaduha sa pinakadako nga industriya sa agrikultura, ikaduha kini sa humay. Humay ang unang pinakadako. Ikaduha ang kining swine. Ang Pilipinas ikawalo sa tibuok kalibutan nga adunay pinakadaghang buhing baboy. Tiaw mo na ilalim. Sa tibuok kalibutan, ang Pilipinas ang ikawalo nga dunay pinakadaghang gibuhing baboy. Okay, so kana lang daan ikawalo ta tibuok kalibutan. Ang Cebu kay ang ikaupat sa tibuok nasod nga adunay pinakadaghang buhing baboy. Ang kantidad sa hog industry sa Cebu, Cebu alone is 10.9 billion pesos. Ang panginabuhian, ang ihap sa pamilya, ang source of income nila ang pagbuhi og baboy is 150,000. Sa Cebu lang ni. Unsa ang kadaot sa ASF or African Swine Fever sa atong nasod? Okay?
makadaot sa agricultural industry, pagminos sa supply o pagsaka sa presyo, syempre kay madaot una ang agricultural industry. Then muminos ang supply sa pagsaka sa presyo, so barato na lang kayo, umay mo wa na gyud. Og unemployment. Unemployment, kawalan ng trabaho, daghag maapektahan ani. Sintomas sa African swine fever, taas ang ilahang kalintura, no? Kalinturahon ang mga baboy. Wadagan na mukaon, di na mo lihok-lihok o maglisod na ginawa, sige na laghigda ang baboy, luoy kayo. Pagsuka-suka kalibang, ha? Suka kalibang nga naay dugo. Mao din Muna yung mga sintomas sa African swine fever. Pagpula sa mga panit, sa dalunggan, simod, sa tiil, dughan, muna yung mga ilhanan. Pula-pula sila. Pula-pula ang ilang mga panit. Pagkamatay sa baboy sulod sa duha hangtod sa napulo ka adlaw. Oy, kaluoy Mauna na siya, ilhanan niya, nagka-ASF ang baboy. Ang sintomas sa African swine fever, pare-pareho sa hag cholera on classic swine fever. Mao to siya ang mga importante lang atong gikuha mga bay. Unsay mga sintomas o unsay epekto sa atong nasod kung dili gyud nato kapugnan, kung dili gyud nato mapugnan kining pagkalat sa African swine fever. Pero to God be the glory, again and again, din sa tulalawigan sa Davao del Sur, wala pa'y nakasulod or unta way makasulod nga virus sa ato ang mga alagang baboy din sa probinsya sa Davao del Sur. Gimanduan na ni Governor Dudu Cagas, no? Sa sige na itong balik-balik, nga ginabantayan na tanan ang mga boundary nga agianan sa mga karning baboy. Sa mga sakyanan, pang-isprihan yan nilang ligid, di ba? Para sure yun nyo wag yung virus, mamatay ang virus ni sulod sa Davao del Sur. Kainaan na baya sa Davao Occidental ang ASF. Ang Davao Occidental karon nagipailawom na sa state of calamity ang tibuok probinsya tungod ni ining African swine fever.